karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Kusugan nas pagpadagan sa imong si Kananoy. Magkalagot ka, Ibriya. Huh? Ikaw ang akong kikugma. Dutatino ba? Nagpagkatao ko tungod ni mo arong kumadoon ni mo. Dutatino. Kahi ka! Kahi ka! Malipong nako! Malipong nako! Kusugan yung pagpadagan sa imong si Kanan. Asa man tayo eh? Ha? Asa man tayo eh? Sa espiritu! Tumaon ta si Hades dito. Pulihan ta siyang trono sa Satanas! Oh, buwan na! Buwan na! Gaya kisikisan! Di na ganan sa sakyanan! Ako kusugar na ba? Ala! Mabangga ta sa paril! Wala! Patay na ka! Ari ako alos! Patayin na! Patayin na yun! Dili man dahi ko dayon mamatay. Gahi man dahi kong patsyon. Ikalima kukus gahing ukoy. Hain naman tos. Hari ako los. Hain naman to. Tungko! Ala! Nagkalitan ko si mong tingog hari ako los. Batiyan na tingog ha. Ikaw di na. Kinsa pa man di ay! Batiyan na tingog ha. Ani na lang ta dinis dagat. Dili! Mamalit ta sa mama! Batiyan na tingog ha. Unya ang imong auto. Nalunod na. Pasagay na! Tiya tingog eh. Makaliputag ka na na! Batiyan tingog eh. Buhaw ka sa tarin eh! Ay, Day, kalma na lang Day. Tuwa naman, oh. Ayaw na palapit sa imong gibate. Iyawa ba niya ang tugtawahan na, oy? O di sugton, manglugos man. Niya palang unta si James. Niya palang unta. Day. Day, husto na lagi, Day. Oy, husto na. Ni amag ko, Day, Laura. Ni ako. Na ay magpabuang-buang ni mong laki, Day. Ilabi nagwa ni mo magustuhe. Ako lay pusbos. O kaha, garutiho na ako. Uhon yun ako. Siya, rog di mo kirig. Tay sa Day, ha? Buha, ating kag tubig, ha? Hain ang imong laki! Ipagawas tayo ng imong laki. Aron dili na mahimong bayot. Hain! Time para Hoy! na. Nasuko ka? Ugon sa ba yung gikasukan? Si Jeff ba yung gipasabot? Huh? Si Jeep na lang kay maumanay kingan ni mo. Hilom, Oh, maabtan ka, madunggan ka. asa man di ay? Ha? Ha? Mahimo ba? To sa gawa si Jeff. Nagkalingaw og pamasol, kauban si Roberto. Gusto ko siyang ikaatubang. Gusto ko siyang patsyon! Ug nga nung gusto mo magsabsab patyon, ha? Hoy! Tubagin! Wa man siya sugtan ni Bria. Ako lay tubag. Pakiyas man na. Dagma, bastid, luya, upaw manggod. Bastido ni Laura. Si Jeep, pahimungtan. Hain siya! Isa ba yung magipagita? Lolo. Kuya Timaning ako'y imo makontra kung magbuhat nagdaotan sa kumbana. Pagbantay sa imong sinultihan, Kuya Aki. Kupit! Mayong adlaw ni mo, sir. Sweetheart, pagkuya na lang. Huwag may adlaw na ko. Sige! Dira na! Oo, padung na si Tikong.
Padung na sa ko. Sweetheart, pasensya ka na kaidi kuya ha. Ingon anak lang gid siya kung sa puton, sweetheart. Ganong lain mo sa tinagdan ako. O tabes kasi tinanawan ako. Usumi akong sang nahimo nga to niya. Ay da, wa kay saoy. Ingon anak lang gid siya sa puton. Mao bitaw. Wa sugta og babay. Ha? Gikan nang nanguyab ug wa sugta. Maong aburido na. Pero dali raman noon na amaman si kuya. Kadiyot ha kay akong adtuon. Nanaog naman to. Murag to siguro sa luyo. Huwag ko kasabot at ito yung igsuon. Sir? Sir, ano man tong igsoon ni Ma'am Dayan? Soko man to mo. Nasuko siya na ako. Imo nga nang iyong gitumbok. Daan pa ko. Daan pa kong dunig siya gikasukan ako. Mura man to. Bahin o babae, sir. O naapil ka. Ha? Ala, pasagde na siya, sir. Oy, pasagde. Nebertong, Hmm? sa una, mag-anian ba na siya din eh? Ha? Ay, waman ko kakitaan niya nga mo anhi din ni sir. Si Ma'am Dayan Raman ang akong nakita niya mag-anian din eh. Abaya ning resort. Ako kakitaan niya sa una. Samgyusa na ko na tawa na. Nga init pa sa dugo na ko. Lain kasi tinanawa ko. Mura magkapatyunon siya na ko. Sir Jeff. Anita magsulti din eh. Kay maayo din yung layo ra sinimutangan sa bahay. Duhol na to sa kalsada. Hilom sa tigi. Kuya Aki, kung unsa may imong naani karon ni Laura, ayaw pag-surrender. Wa man ko mo surrender. Naglagaw kagyo ko anang James. Kibisan og patay na sa una ni Laura, siya paghihapon ang isangpit ni ini. Nasuya! Nasuya! Hilom, King! Maayo gani kay wa ta madungki sa atong panagsulti ka gani ha. Di ra bay ba ning tiking? Nagpataka na lang buka. Oh, unya. Bukal kaayo. Unya! Hilom! Unsa man gyud naan ni Ebria nga di mo man tayo madas dagat. Ambot. Wa pa ko'y kasayuran. Kaya kung mahimo ba? Ug unsa gani mo problema ang babayana? Ayaw og iapil si James. Ayaw pag-ani dayon dinhi. Magpanghandlok na ko mula ka nga ako ra. Kinahanglan makasakan ako sa building. Makasunod ko sa akong opisina. Mahadlok na kong magkakita mi ni Aki sa dan. Laura? Oo. Tiyo karon ni Aki. Paspasan ko ang akong paglakaw. Laura! Buwato na! Kakusog sa kuba sa akong dugan. Nahadlok ko. Laura! Doon na lang siya na ako. Mudagan ko. Laura! Ayaw, Aki. Maluoy ka. Ayaw. Laura, kalma lang. Kalma. Dili ko ikaw unsaon. Ayaw lang pagpadoon ako. Ayaw lang, maluoy ka. Dili lagi ko ikaw unsaon. Relax lang. Nagluspad ka na. May ako. Tingnan ko pasaylo. Pasaylo ako. Ha? Oh. Kalma lang. Kalma. Sama ka, uy. Mura magkagipod. Ungo ka ganina. Tungod kay nahadlok ko nimo. Mao ganing Mia, nagpakita ko nimo. Kay mangayo ko pasaylo. Kay baw kong nasayop ko sa akong gibuhat niya nimo. Dili di ay angay nga pugson ko ikaw. Dito sa among lagaw, ako misusi, ako miduaw sa among kabaw. Ay, sala naman, oy. Sakto, bagid katong akong pagkakanta, oy. Salan bagid katong sumpay. Ay, dili na lamang ako mukanta. Bebe, kapit naman mahuman ng paghugas ko sa mga plato. Ikaw man, mo out na ako.
Hapit na gayon. Nang, Ay, hugasan ko na gusto kong kamot. ay, Shalan. Oh, sige, Sir Jeff. Hugas lamang diha. Ay, bisag dili pa ikaw muhugaw, Sir Jeff, sa imong mga kamot. Kay ako, gayud ikaw paugason, ay. Salamat. Sige, Nang, Sir? naamalagin mo ang sing-sing akong gipangita. Diin man na mo makit eh. Ay, hala? Shalan? Patay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!